Mauni ilang mga kan-anan diri guys. So hello everyone, today is akong i-share sa inyo ha ang akong na kuwantero akong nakita o akong nahibawan. Mao ni siya ang ilang mga kan-anan diri guys. Kana siya na kwarto-kwarto na siya para lahi-lahi ang sulod diha ba kanang kan-anan na siya sa sulod no. Mo ni siya ang view sa sulod. Mo ni siya mangyakar mo diha para mangaon, butangan lang na siya silupin para ibutang dayon ang mga pagkaon. Mag-budol fight ba, budol fight. So mo na siya ang mga pagkaon na mo, butangan na siya silupin. Mo na siya ang mga pagkaon, mag-order dayon ka. Ang kuan na ni siya, dito ra ka mag-order sa ilahang kuan jud kanang lutuanan jud. Kini siya, luyo man ni siya no, mo ni ang luyo nga mga kananan, mga room na siya ba. By room na siya, pero ang dito sa tubangan jud agi mga table. Ya kay kani siya kay VIP makunuhay ni siya. So diri ami sa luyo. So muna ilang kuan guys kanang mga plato. Pwede na po mag-request mo mga kuan good kanang isa ra man siya ka plato no, pwede magbudol budol fight ba. Pwede gud mag-request mo mga plato, kutsara, baso, mina na imo rang i-request ba. Ang sila man gud diri kay magkinamot lang gud sila gud. Ang si madam kay magdadala man na siya kuan no kanang gloves kay magkinamot ra man gud sila sir. So mo na ni ang gawas. Kananan gyapon na dira. So pauli namin no kay man naman mig kaon. So yalla. Bye bye.